Samtang nagpaabot, niining payagtang nipa og kawayan, sa luyo may nataran nga gipayungan mog mga layang dahon ug mga bulak nga tunokon, nag-alirong ug nagbuswak sa matahom nga bahong nangalimyon sa palibot. O pagkaanindot niining kagabhion, nga nibatikos sa atong kagahapon. Sa danag sa nagkalayong panagdikit, nihalok kandilang kabugnaw ni kudlit. Sa kahayag tutok sa bulan tuyo mong gipagngan. Sa kung pag-atubang mata na silawan, dihang nipakita ka sa hangin ni uban. Wa man lay pahibilin o panamilit, gihikaw mo kansang dughan ikay langit. Apan kung aninawon kasing-kasing mo naghilak. Ngano nga dili mo man kini itukyan, pagbati mong sa kasing-kasing gihabak. Sagdilang, ikaw raman pud ang matukan. Sa gugma nga pulong imo nga giladok, pagabalunon mo slubnganan nga ikaw nagkalot.